Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Alas 9:14 sa atong oras. And sa mga first time pa naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7 The Mellow Touch. Ito po ang programang Bernie B Talks. Matag Lunes hangtod Biyernes, alas 8 hangtod alas 10 sa gabi. Kauban siyempre si Konsehal Bernie Bitok-Bitok, Master Popey, and our special guest every week, lahi si Sampay na. Nadagko na kay mga bukton mga igala. Nakamute mo siguro mo. Mute ka, Sam? Ayan. Usually naawa sa mga bras with the Mercedes. Sige lang kaog cheese brand. Kasi talbaw niyo sa opisina. Gikapoy lang si kaog cheese brand. Cheese brand. Para ba nag-ingon nga, may pa daw ta, kadagan kita snack daw. Pwede ba daw ta manghatag sa lain nga room? Ganina yun, nag-abot kay niabot si Imyat, nagdalag cheese bread. Tapos niabot din si Wahing yung nagpalit, nagdagko kay nga mga munay. Karon kay nagkuan better mi, di ba nagsugon pa mi sa among kuan, sa to deficit, sa to anong? Oo, calorie deficit. Calorie deficit. Medyo actually gutom ba pero ako lang yung gusto bitaw ka lang ma-feel lang ginako binalang gi changes a week para tuloy-tuloy na ni kay kapoy kay magsikag diet after 2 weeks or a month. Walay. Ay mo sige pamalit og pan. Gagaulit sa. Alam mo sa kanay magsisurod. Nasisurod maligya og peanut butter. Kasi Popi kay timplahan ay kapida miris. Talisod sa kayo nga peanut butter din na to magamit. So mapait na sa dintang munay. Samok man eh. Sige lang, muna mo, at least karon na nanataraw mi diet plan. So nanataraw, talaw na to. Ako lang yung gyapon, Lord, please, ipakita lang yung kung nga changes, bi. Nga magagamay akong kuan, then kung magagamay na, then tuloy-tuloy na gini siya. Ano na lang, di ba? Sige ko na. Diyos ka, Lord. Wala pa. Sorry. Dear Honorable Councilor Bernie, Master Popey, and Sir Sam, alagi, sir. Ay, wala, mute na saga. Sino may magapislito niya? Anong mute magapermit? Sino may gapislito ni mo na? Mute ka. Uy, gano'n ka-mute ko, uy. Giser ka. Kasabin eh, giser ka. Ito ka 2 hours, ha? Tindo ka karotin, 2 ka oras. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mangayon ta kog tambag kay nakasulod ko sa usa ka komplikado kaayo nga sitwasyon ug naglibog nagyukon saon nako pag-atubang ani. Ako si John Mascareñas. Hoy, mo ba? Ako si John ug nakoy uyab nga si Rachel. Raquel. So pag Rachel. R-A-C-H-E-L. Rachel na, no? Di na Raquel. Ang Raquel, R-A-Q, no? Muna yung Raquel, uy. Ang R-A-C-H-E-L. Rachel. Ang Rachel, muna siyang L-L-E. Samuk, uy. Rachel, mo ko daw. L-L-E ang last. T-H-1. Nga nagay, Raquel na siyang. Raquel ni siya. Nga walay. Basta kay Rachel. Samuk, uy. Sige, Raquel na lang. Nakoy uyab nga si Raquel. Di na niya ang kunon. We've been together for 8 years na. Og super happy mi sa among relasyon.
We've been through ups and downs. Pero karon ra gyud ni nga sitwasyon nga lisod kaayo nako. A few months ago, nag-decide me nga magpakasal na gyud kay ready na me both emotionally and financially. Sana all. Sana all ready financially. Excited kayo me sa among future together. Really? But suddenly, I am not the man I used to be. But suddenly, I started feeling something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbuster. Ani klaro eh. Something strange. Sa akong trabaho, na ako'y bagong office mate nga lalaki, si Kyle. Og di na ako masabtan, nga nun nakafeel ko og lahi nga attraction niya. Huy! Wow ba? Wala yun ni nako na expect. And now, naglibog ko kung unsa ni akong giagian. Wala ko ka-experience og ingon ani before. I've always loved Raquel and I still do. But this unexpected feeling towards Kyle has left me questioning my identity. Oh ba? English na ra ba ka? Bantay ka. Hubog na siguro ni. Nakulbaan ko kay dili man ko ingani sa una. Pero karon I find myself thinking about him more often. And di na ako masabtan kung unsa gyud ni. Gusto na ako nga ipadayon among kasal ni Raquel kay love kayo na ako siya. Pero at the same time, dili na ako gusto nga magpuyo sa usa ka relasyon nga wala ko klaro. Wala ko klaro, Bro Tarzan. Wala ko klaro sa akong kaugalingon. Kay bali mo rang dili sa sure. Identity crisis. I don't want to hurt Raquel pero naglibog na gyud ko. Counselor Bernie, Master Poppy, Sir Sam, gikaduhaan na sad. Hala, parohon ko nimo gipisti. Unsa man akong buhaton. Should I talk to Raquel about this? Or should I keep it to myself and figure it out alone? Dali naman na, mag-Jackie Blanco na sa tamang uno na sa 15 yung uno naon. Si Alden Richard ba or si Catherine Bernardo? Hindi ako. Mag-jack siya. Jack siya. Tawag na Catherine. Paghapit na, Alden. Gano'n din, kung kaasa ato nga part nga, anong sa ruleta nga mabuto, pagbuto, uy. Dito. Pak! Uy, Alden Richards man. Ano? I really want to marry her but I'm scared of this identity crisis nga naglibog yung kung sa akong buhaton. Please help. Daghang salamat sa inyong tambag ug oras. Sincerely, John. Hopefully, dili ni Mascarinas may gala. Everybody's looking. Inyong advice among basahon. John Mark na. One thing that makes it all complete. Namina mo sa Radyo Lambornas 95.7 The Mellow Touch. Kini ang programang Bernie B Talks Lunes hangtod Biyernes alas 8 hangtod alas 10 sa gabi. Kung namino mo sa radyo 95.7, i-PM ko ninyo kung naminaw ba mo sa radyo para i-shoutout mo. O syempre, kung gusto mo maminaw mo join sa among kabibo diri sa online, anila mo sa playback.tv. O appeal mo diri og sa mga uban pang maraton ning istoryahan. Danlog kong basa may gabi J Marts. Dating ko ande ni si J Marts Stick-Commerce ako na lang Stick-Commerce. J Marts? Oo. Oy, Sean Palarca, Papa Chubs! Papa Chubs, it's a privilege, Papa Sige, Chubs. Papa Chubs, sige paminaw ni mo. Basta on-field ni Master Poppy, Papa Chubs. Papa. Oh, Regards me ni Talk to Papa Papa. Ards.
O, ignay mong partner nga dili palabi nga murag amahan ra gyud kayo. Kailangan sa- Nalipasa na siya ng... Kailangan siya mo adjust. Nice lagi ng diet plan. Mayang gabi, Sir Bern, Master Poppy. Sige. Pag-diet na. Anyway. Ayun ang kuan. Ayun ang kuan, Papa Chabs. Ayun ang kanang teacher na DJ. Ayaw. Dapat sa to, chubby na teacher. Wana. Ang chubby pero yummy, ana, Papa Chubs, ana. Ang chubby pero yummy, Papa Chubs. Dili macho pero mas lami ni nga lawas kay bisag asa pislit, pugsit, ana. O pwede po niya iingon niya dito nga, ang pinaka-macho sa Barangay FM. Kana. Ang pinaka-macho nga na ay 12 packs, dili 6-pack, 12 packs back to back. Papa Chubs. Dapat connected sa imong ngalan, ha? Something exaggeration ba kay mas may man ang ilang expectation. Sila sa radyo man god in fairness pot kita live man tano may mani. Pero sa radyo man god you have kanang ayo kay pagsalig karon man sa kontrol ako i-reconstruct kong isulti ha. Karon noon na naman ko TV noon in fairness. Pero at the end of the day, let's go back to the basic nga sa radyo, it's more on audio gini. So kailangan ang imong words, usaon nimo pagsulti nga di nila makita pero ma-imagine nila. Imagine mo usaon nimo pagsulti sa chorizo nga lami kaayo nga di nila makita. So pag mo yung kalami lagi sa chorizo basta kay nagtulo-tulo akong laway, oy. Tulo ako kabantay ko basta kay nagdulay ko sa kalami na. Ano ang gini mo? Unsa day slogan ni Sampay na day? Ang beauty queen nga. Sa ganito? Ang beauty queen na ay jut loggers. Leche! Unsa ta sa una na gitudlo sa imo? Sa ito, ang babaeng wholesome. Mahilig sa handsome, pero dili ginanog threesome. Sampay na. So muna, Papa Chubs, kini ang inyong DJ nga dili lang 6-pack, 12 packs, back to back. Ang pinakamacho, Papa Chubs. Chubby pero yummy. Chubby lagi pero tilawi. Yummy. Chubby pero tilawi. Makaingyug ka nga, yummy. Sige, amo nang paminanog kay on field na sa niya. Kang Papa Arts ang akong siya na bala. Dili kay. Naman sa ko madungay mga DJ na pud sa IFM so na tong una pa sa ako napagayapon sila kan. Kanang mo na usay mo ba dili na bito ka creative bito kay ang imo kay taro mayon na lang ka nga ang DJ nga karaan grabe gidawat ayaw kaya po give up dia. Ayun nga karaan. Ay na pag yun karaan pero murag gikuan nimo gi-accept nimo imong own pero imo gyapon gilip up something ang baboy nga na dimple. Di ba? Ano bang ay na mo give up dia nga karaan na idaran mga ay no mo give up mo dahil. Wait. I miss you, Brad. Miss you, Papa Chubs. You're doing good. Very good. You're in good hands with Metrobank. Okay, balik sa problema. Isa, wait lang. Unya, din sa tama balik. Kay murag, pero may nalang gid ni si Cassandra, si pagpapansin kang Juan. Ano man ni? Minyo naman ni si Juan Cassandra. Saan man nato ni Cassandra? Pero may gid ibalik. Bata na galing si Juanito kay Dimpo. Sana bro, gusto niya marespetaran gid siya siguro. Unsa man? Ina lang ni. Kaila ba kasi ang asawa na? Cassandra mo agi pa ka sa kuha. Ayo pag sige ko andi kay una ko nakalinya nimo. Sige ko Carla. Pag tama kay masikaran ta. Wala gani si Juan karon Pero iya yung gatawa. Alam mo ba yan si Juan ba panahon para sa ABS? Crush ng mga interns po na siya ba? Lagi ka na. Oh, sa po na siya.
Mysterious mo gani si Juan. Oh, Mysterious mysterious man. na. Kanang, Ayaw. kanang moreno, pero kanang hinlo nga pagka moreno, kanang may pagkasinaw-sinaw ba? Namoy kanang murag, kanang moreno nga gapagis-pagis. Tapos, Saka pa nag-iya og yuta, day. talented kayo, taon niya, iya kang i-brew og kuan be, magkuan sa kape para nimo. Wala, napusa na nga. Oh. Magulang lang ni si Kuan, si Papa Chabs. O, Moreno, mga ni si Papa Chabs. Moreno. Magulang lang ni siya o Kuan, timbang. Timbang rin, magulang ni. Pero caring, mas caring ni si Papa Chabs. Oo. Follow gani na Cassandra si Papa Chabs. Basin. Di ba ni Minyo? Di ba ni ulitaw man eh. Di prepare mo kay maestro man eh. Maestra man si Cassandra. Match kayo. Siyempre. I-guess na ko na to ni Papa Chabs. Papa Chabs, ano mong gusto Papa Chabs? Di ba ka pwede mapaulo Thursday, niya Papa Chabs. Thursday. Basig mapaulo niya sa inangadili man sa kuan kay black time man eh. Black time man eh. Wala lang kay lights, off lang tanan. What's ni bunker? Yes, bunker. Yes, bunker. Ang atong letter sender si John. Nga okay ang relasyon, nakauyab, 8 years, gusto na mag-minyo. Then suddenly, nagka-identity crisis kaya na ay friend nga amigo. Na-remember na nung itong awards night na ako ba? Lagi ko'y caller ba nga. Chef to siya. Tanong mo chef to siya, caller na mo ito ni Mami J. Tapos modulating kay tingog. Actually, I'm always thinking twice if I call the station, but really I have this problem. Anak iba. Kaya nga nang naitabo, ang iyahang murag kauban sa kitchen, batanon tatisoy-tisoy. Ang iyang problema kung mag-make love siya sa iyang asawa, ang katon namang iyahang kauban mo yung gina-imagine. Hala. Hanton nga wala na siya gana, dito na siya. Mo iyang problema. Sexually. Ang nakatawa pag ato kay na ay burag di lang isa o di lang burag tulo ka babae ang niadto sa stasyon. Nangutana sila kung kaila ba may ito nga color, kaya nagduda sila nga ila tong bana. Tulo ka kanila. Sabihin ito sa naitulo ka. Pariyan sila. Relate ba? Karelate sila ba? Tulog yun ba? Dili ingon na. Usa lang ka babae nga nagduda. Tulo sila. Ma'am. Eh, chef man. Oh, yun siya nga. Sir, murag, feeling mo, sir, murag, ako tong bana, sir. Ano? Iya lang yung kuanon. Pangitaan lugar nila paagi lugar gabasin mo na gid ni ang bana no. Kay dako biya nga problema sa babae kumbaga kung makita madunggan na sa babae ka unya murag ana ang mahitabo sa una paday ka ana murag nga na ba or nikalit lang ang pangutana nako ni Sam nagid ana nga situation nga later na lugar niya murag late bloomer siya. I don't think so. Di po ko sure. Unless kung wala ba kay friend? Wala kay friend nga nasad nga kaila nga late bloomer siya. Na murag later na. Pero sa una pang panahon na siya yung mga hints, na siya yung mga pero ginabaliwala niya. And then sa point nga confirm niya nga na yun siya. I don't know lang ani kang John kung karon lang ba niya na feel kay basin dag na confused lang siya tungod sa bonding or basin kaning si Kyle kay naagyoy something then gakuan-kuanon siya basin na hidden kuan si Kyle sa iyaha mo na ingana siya karon. So posible na sa una pero tama mo yung murag gibaliwala lang. Yeah. Is it a confirmation kung more ang attraction is sexual na? Like, for example, preanang katong giingon nga nakipag-make love sa siyang asawa pero gahuna-huna na siya dito na siya ma-arouse na siya or dito na siya burag sa pela-enter man herb kanang burag mabuhaan ko. Katunang iyang office mate nga lalaki. So kana ba mas dako ng percentage nga na nakay problema, na nakay identity crisis, burag nanay something. Dili pod. Kinaman po gay straight pod nga guy nga na sila nga fantasy, which is fantasy ra sa gyud nila gyud. Duwa mo sa tanay. Kabalo ka naman toy era sa akong life herb na kanabitong nagmotor kanang hilig ko motor kailan katong mga skeleton sa una. Ito bitong kalabira nga motor sa una.
So nagapil-apil ko anang hilig lugar kay nakapalit ko baratohon gi akong gi-modernize. Ang problema to kay puro milaki. Pero kaya hindi ko ganahan kay sa man nga sita ko puro talaga may babae diri. Puro mag kasi ito gipasikatan diri nung kita sige wag ko naundang oy. Wala ba sa man na so. Puro lain man nga puro laki diri. Lain man. Si Mami J, si Mami J sa una na sa yung lamisa. Ato ko dito, Mami J, kasa na ko tong folder, pagkana na ko nakita ng mga CD, ang bayo. Pag laki-laki, kay mugawas man ang murag, pag tanong ako kay, sa una ka ng mga pirate, kaya di ba naman yung murag ka ng card, murag papel. Tapos na murag laki-laki. Lain man, isaka man ang parat sa akong totoo lang, para magkasukaon, in fairness. Ngilingig man. Pero, may bawan doon na ni Moerp nga kanang isa sa mga indication nga kuan medyo gay or kuan na ay sample kung babae pod ma-feel niya nga marag lesbian siya kay kung maka-wet dream siya og ingana kalit lang kay subconscious man gud ang dreams. Pero mo lagi ang iyang yunahon ang iyang the same sex ana lugar ba? Lagi wala man niya gituyo ang una-una. What if nag-wet dream siya pagtanaw niya kay lalaki man niya, lalaki ba siya niya, lalaki dito nakapukon siya marag naka-awaken ba sa mga ingana ba nga subconscious man gud na imong dream kung unsa imong ginasuppress may mugawas sa pud sa mga kuan. So delikado na kung nagtanaw siya og porn ta dito na siya nakapokus sa dito sa jutlogers nagtanaw. Ang akong problema ba kay nakadamgo ko pero animals man to. pero in fairness naman daw may ana nga nagidaw ka ng murag late bloomer kay tama tong ingon ni sampay na pwede nga sa sugod murag ginadinay lang niya murag wala lang to niya wala lang but eventually nung kuan na murag nanay self discovery tama bang term na murag self discovery yes nga nang as you grow older murag di ba syempre na nakay mga more experiences or nakipagbanding na ka with ani or first time nimo nga ay, so man din di ay. Nakadugayan na yan na din mo masabta ng imuhang gender or imong sexual orientation. Kay, anong ganahan naman kung mag-uban-uban sa puro na po mga yuya? Mas scare ba ka kung ang imong boyfriend kay mas ganahan siya kay mga barkada tanan mga maya-maya? Dili man. Dili ba? Dili ang ako gani kay mga babae man ang ako mga kon like sa school. Mga babae pero maya man, maya. Mga bayot-bayot. Wala mo sure street nga. Dili po pasabot nga maya rapod tanan. Like, ikaw, Sam, sa imong tanaw, Sam, is it akuan? Red flag baka na nga. Imong amigo, igsoon, straight guy, tamos, ang halos tanan yung barkada kay mga maya. No, I don't think so. Dili ba? Kay kuan mag-figure na, basin siya ang gitabangan ba? Ay, dili. Sa mukha kayo. Ay, tama ba? Nabe, late bloomer si Bibi Gandang Hari. Tama, naminyo ba si Bibi Gandang Hari? Katoya kay dugay na daw gito niya ginatago man. And tungod po sa iya kay ano biya public figure biya siya, artist siya, naa siya gipanghawiran nga mga kontrata mo tong ano nga dugay siya nakapagawa siya gibati. Which is mo na ang akong answer sa external pressure ba? Daghan external pressure sa iya mo na dugay siya naka-out. Which is kuan unfair kayo sa iyang asawa, di ba? Actually. Which is mo na akong advice karon. So mo yung question karon. Gusto siya gyud dipinsay gusto siya magpakasal. Love niya. Kaya lang na-conscious siya kay uy nganong namang pa kung ani nga feeling baka later on dito na kay basi unya maminyo sila tapos na naghatod og LPG din naghukas na nagbrief ra bayot kalit o di basi nibigay sa sakwan or baka later na siya mabuhat or is it healthy nga iya magpakasal gihapon ko pero akong sesultian nga mo ni akong struggle karon is it important ba what do you think guys? Depende na sa iyang asawa kay kailangan ma-accept sa iyang asawa. Pero kaya niya, iya yung istoryahan. Or di na siya mag-expect karon og unsa. Kung gusto niya i-try, depende din sa babae. Depende din sa babae kay. So irisgo niya nga isulti, tapos regardless na yung kung iya bang madawat, buringana imong buringana pasabot ni Marp. Mauna nga kung in a way nga irisgo niya para dili
unfair sa babae pag-abot sa unahan na niya may bawaan. Kaya basing matingala siya pag mata niya naka-90 silang duha. Ano nahitabo sila ni Kyle? What do you think? Wala man siguro. Basta makakonfuse Wala lang siya. paman kay Kaya basi clingy ang Kyle, ana-ana ang Kyle, then super sweet si Kyle sa iya ha. Then basi na misinterpret lang niya, ha? Di sexual appeal ni Kyle gid siguro ang murag nakita niya na ba? Yan. Basi first time siya ba nakakauban og kanang gwapo kay ba? Isoy-tisoy mura ka ng mga pang James Reid na mga porma. Yeah, ideal man kayo ba? Ideal man. Tapos, man kay lamion si ang ilang trabaho pero kay kanang igang si sige gukas. Sa mukha. Tapos pinabukdo kayo. Kay Ginoo. Aba. Sir. Dito siya na-trigger kay bugdo kaayo no, makaingon siya nga murag lovely galing ni siya. Pretty much. Niya na bigit si Kalo, niya na bigit, sir. Tanawa gani sir, bako na ko ningi palit sa TikTok nga brief. Ganahan ka gingani, sir. Ay, Ginoo ko. Dapat ko isa dito ka set, sir. Basin gusto ka. Tanawa gani niyo, bukdo ra mo kay sir, no? Sir, nakoy na palit nga brief, sir. Tanawa, sir. Gotra, sir, or luwag, sir. Kani, guniti ka niya akong dali sa sampot na pito. Di ba, mura magkuhan, I think struggle na nun. Tama ba? I think struggle siguro na ba kung imong kibali add na ano erase. So magminyo ta. So wag po nimo nasulti. Kay Brad ang pinakakuyaw ba nga nahitabo kani kang Joey Mid o kang Koan. Kani si King. Kani mo katong racer? Nga karon pareha na sila crossdresser. Joey Mid o si Koan. Kisa to isa lang Koan. Nga sila na duha nagsinina. Ahak mo na babae naman ni Joey Mid. So ito yung pangalan sa iyang ano eh. Joey Mid King. O kani siya Mas lamig ito mastoryahan na niya sa iyang fiancé. Nahimo siyang Angelica Panganiban. Angie Mid King. Nahimo silang pero lucky man kayo kadugayan pag minyo nila duha naman sila kababay. Adyo lang bi ako daw ni i-share bi. Wait lang bi. Ama ko'y... Nag-accept gyapon sa iyang asawa, no? Kaya duha naman sa kababae. Oo, kay naminyo gid sila. Karon sila duha crossdresser sila. Yeah. Diba na crossdresser sila? Oo. Pero bayad silang duha? Anang yun, kina crossdress man yung isa. Di ba, crossdress naman ka, di ba? Lalaki silang duha daan. Ang isa babae, ang isa mo'y... wala ni. So, ang babae, na crossdress man ka ang babae, so meaning nahimong lalaki. Araw, kani siya, kita ni mo? Mo ni kani si Koan, Joey Mid, babae gini siya. Racer ni siyang lalaki. Tanawa, mo man indagway sa unang lalaki pa siya, diba, laki pa I-describe na siya kaya mga paminaw sa itong radyoan karon. Nag-imagine sila. Mo man ni siya, laki kayo. Tapos kuan ni siya kanang racer gyud. Pero kadugayan na pariyan na duha na sila, babae na sila duha. Piling nako sa bakuna ni bay. Sa bakuna. Kung sa man ka Pfizer ka man. Tarungan na sa Moderna. Tarungan sa Moderna na siya. Sa Moderna siguro gid na siya nakaingon sad kuno. Tama mo. Alam mo na. Tanawa, see? Oh my God. Pero bitaw, no? Napaisa ka picture nila, Erpo. Tuan na, nagtupis na silang duha. Tuan na. Unsa man. Sorry ang tanan. Sorry ang tanan. Unsa man. Sorry ang tanan. Okay ra mo ana nga klase nga kuan, ha? Sira man siguro kung crossdresser lang siya, kung ingana siya, basta kay wife na niya. Wala may mahimo. Wa mo'y mahems. Wa mo'y mahimo. Ana ra. Wala man sad siya nagkuan sa lain. Diba? Yeah. Wala man siya nag-cheat. Pero again, ang ato is kanang sulti na lang yun. Yeah. No? Sako pod. Para mas tuloy-tuloy, at least kung madawat ka niya, then okay. Pero napoy risgo. If ever di ka niya madawat, then maybe dili ka mo ang para sa usat-usa. Basta hindi hagkap pa di ang iyahong sala. Dahil like lang, wala pa nahitabo sila na confused lang siya kay nga na si Kuan. So at least, mahimay-mayan siya sa girl, di ba? For example, ikaw ang babae, Sam, tapos mayin siya nga, ang ani ko, gay ko, but
di na ko ni paminahon kay ikaw gid akong gusto. Mutuo ba ka na? Pero mingon siya nga gay siya nga nakaron. Pero that mingon kind siya of relationship really does exist, ha? Look at OG mo Diaz. galing mo dawat Diba? ba ka na kung ikaw For asawa? me, yeah, oh. Mm-mm. Ala, bayot man ka, di dawatan gini mo na. Let's share. Uy, basta kay di lang yun siya magdinama kay pag panglaki animala ka kay sinasabi ko talaga sa iyo kana imong lubi mawi-uwi. Tarian kita kabanggaan ka. Sinasabi ko talaga sa iyo. Ramon gid na uy. At least na lang man. Uy, at least na lang man ba? For the go gid ba nga kanang dapat check gid niya gid first gid ang asawa kay marriage should be built on trust ba dapat di ba? Di daw makaya ni Cassandra ngilo daw, ngilo. Di makaya. Danlo kung basa Uy, dresser open na. relationship according to Danlo kung basa o di ba? Ano naman na siya? Oo. Ano lang uy Ginoo. Open relationship? Nanay nga na amang good Ginoo ko. Ay nga na pero yes. Anak na lang man na siya. Di madalay, cannot bring. Di madala. Depende kung kwartahan daw kay dawaton pero kung apiki di gid madawat. Mga nawo mo kwarta, mga leche mong bayanan ka mo. Depende yun lang kung kwartahan yun dawaton pero kung apiki di yun madawat. Bitaw oy. Sometimes man good kana ano magyud na siya kung nay nahitabo sa ilaha identity versus sexual attraction na magud na siya. Pero iya na lang hunahon mag self-reflect sa siya ba. Kung unsa tong dominant gyud nga iyahag yung ginahan nga buhaton, mao to siya. Kung mas attracted gyud siya sa babae, din lalaki gyud siya. Ano naman na siya. Usahay man good, pareha gyud na siya. Di ba? Pag nawgi tayo mga favorite, parang kag ice cream. Buti na magikag laing flavor. Pero naa kay favorite. Ana man ang chika man ana, Ginoo ko. Di na maglabad-labad sa ulo ko. Usa tuy ka ng mostly gid nimo nga ginabuhat mao ka. Ana, usahay kay malahis man tanang landas man, mutaylaw pod lain bitag papaitan, wala pa ni problema. Ana ra gid na siya. Di man sa ingon nga nakakaon lugar ka sa papaitan lugar di o ginabot na lugar din ka. Di man na nimo permintihon kay maka high blood ba na cholesterol. Balagi ka dito sa imong paborito. Naman na siya. Lagi pero ang kuan na to ani kay ngilo man pagabot sa panahon ba maka-cheat man gud siya kung dili niya iingon. Amo lagi ang ato lang mag self-reflect siya. Nya kung feel niya nga katong sa babae gid siya. Isulti na dayon niya nga nga mo ni siya nahitabo na ringga ko light. Naman ang chika ma'am. Lagi kay para iya sang makuan pud ba nga kung i-accept siya sa babae nindot pud sa iya para sa iya. Di ba? Nindot pud kayo. Di siya mag-worry ana kay kung mo dili mo accept ang babae, okay? Di ato siya kang Kyle. Correct. Kung accept ang babae, then i-try nila og struggle together kay mo man na yung pangminyuan, mo man ka ni ang kuan, mo man ang part sa journey nila. Kung dili nila makaya nga makakuan gyud, ma-attract siya sa lalaki. And then diyan na dayon ang triangle mahitabo. Ang mga hugawan baka nila mo mauman naulit ko. So I think Jan tama. I agree nga murag. Sulti na lang yun yung asawa. Nga mo na yung debate. Tapos siya mag-self-reflect. Siguro ni mo, isulti niyo siya mo na yung feeling. Then medyo risiko lang yun siya nga. If ever, pwede na dili madawat sa imong partner, di siya ganahan. So wala. Or pwede salmin siya nga, I'm okay with it. Then magsabot din mo kung sa ba po yung mga kuan. Kay siyempre nasa ginay mga rules ana. Kaya may tabuan na dili lang din siya mabalaka sa ubang babae pati day sa lalaki. Diba? O doa day ang kabalakan, dili lang di ang iyahang mga office mate na babae pati office mate niya lalaki. Ang problema diya kay kung may bawaan niya nga iya ding office mate, unsa man na ipatanggal sa trabaho? Muhawa sa trabaho, unsa man na? O imuon siyang kuan best man. Gilikay nga may tabo na, gilikay nga may tabo. Nagilikay nga may tabo ana. True. Abrag respeto sa imong way. Kaya lisod yun kayo na nga, mupadayong ka, baka later na mas makomplicate na yun. Sige, sikreto lang tanan. Naminyo na noon mo, tapos kung na, mo na nila. Narabay, ang social media mo, cancel raba na yung tao. Kuya, na po yung screenshot. Na po yung screenshot. Na, man. Tinood na ba eh?
So, yun lang. So, yeah. Moto among kuan. Sulti na lang yun. Dayon, again, among utrohon nga, kuan na, medyo risgo yun, risgo. True. Okay, so pwede nga di na madawat sa imong kuan, then magbulag mo, bye. But pwede sad na moingon siya nga, sige, okay kuan na, natay mga terms, so magsabot ta, unsay mga angay buhaton kay kung ingon man gyud ka nga pakaslan nimo siya, then sigurado apod nga panindigan po na nimo imong gisulti sa iya. Ha? O, mo sa Basta kung mag-decide ka nga dili ka moingon, imo na ng consequence nga mabuhi ka sa bakak. True. Yeah. Mag-uban mo, per minimum maunaw na ang imong pagpamakak. Way nada. lain kayo, no? Lain gyud kayo. Wag yun nada. Way nada gid ang relasyon na kanang puno kay kauguan bay kanang True. mga gitago or kanang naay something nga burag bugat sa imuha. Lisod kay bay. And always kaya sa time pa si Cassandra ingon ra ba siya, hilig kaayo mo mug honesty no? Kamong tulo ba kamo? Bisan naa di uban butang, mas maayo na left unknown. Tuo mo ani, agree mo na X di ba mo ingon si sorry? X di ba me example siguro na example. Example, di ba? Diba mingon si Lord kang Simon Peter na dili ipasaba iyang Na Mesiyas siya. dili manggod ang context manggod anan dili ipasaba kay dili pa time nga istorya. Magimo sa siyang ministry. Kay kung istorya na niya, mo tong time nga makuha na din siya sa tao, tapukan siya sa mga tao or kanang patyo na din siya sa mga Jews. Dili pa to time. Sa edad sa siguro na kay sa ako samos ang edad nga 40 na. Kalabang so wait, ano magtago-tago man ko. Ano bang gusto na ko kanang peace of mind. Focus na ko sa akong campaign kay wala ko'y partido. Ano na lang. Pero ingan si Shanot, bugat man gud kayo ipagawas. Bugat ipagawas. Uy, pero bitaw, kung ang sala ba nga bisag ka ng gamay kay siya nga sala, pag madugayan ba na siya kay dako na noon na siya nga sala, kay ingana wala nimo siya gipagawas. So mas maayong imo na gyud siyang isettle karon pa lang. Si Salad init ba nimong giistoryahan Sam kay ningon na ra ba siya nga ano man? nadugay ko sige tanaw ka Sam lami naman siya. Huy. Mo na dira. Napakahugawan sa imong una-una. Last full po ka. Ingon ba si Lord nga? Kalakaroon ko. Ipagawas na. Masanig panuway, Ginoo. Ipagawas na. Ipagawas na ninyo. Inyong mga profile. Nana po ni si Sam dili-dili na sad. Pakuan na sad. Nanasan na yung mga style na sad niya nga. Kisa ba girl ko nung ay. Ipabalibay na. So kisa ka panuway pero yung PM ko be. PM ko. Ipagawas na yung sa intrusive thoughts. Kanino na sa Pakita lang sa Facebook paliw nara siya na Elvis. Dili. Sampay na. Samantha Sanchez. Yan. Pakita si Samantha Sanchez. Sa mukha mo ay. Dagan kayo magporma. Sige, bitaw, be. Pag-replyan ni Sambi, bantay lang mo mag-screenshot mo dyan. Machismis na sa tamam. Diyan na dayo. Kani, mo gini legit sa amo. Sa mga guest tanan, kani gid ang legit nga single. Na may lain. Kinsa may legit. Wala man. Si Juan, na asawa. Si Juan. Wow. Kani mo legit nga single. Si Drew na naibana. Kani siya, pwede po ni siya laki, pwede po bae. Sumona. Kalo-kalo. Pakisearch lang Elvis Sanchez. Junior. Kulang Junior. Elvis Sanchez Junior. Ha? Ano? Dili, ang tinuod yun niya, Samantha Sanchez yun, kanang iyag yung gina-manage. Magina siya. Pero ingon si Papa Chubbs nga, si Madam Sam, nagsabay ba may event ana, Power Japon kayo. Ereng kayo si Sean. Dako, sagi pagka-power yun. Sabi ko sa'yo, Sam. Napugos pagaling na siya gipag-host. Unsa na lang wala na pugos. Sana lang ka kung giandaman. Giandaman. Napugos pagaling na siya may gala. Makaingon yung kag-power kayo. Tamo. Kaya basta kung makadungog ka sa'yo, makita ka mag-gol, may kag power. Sa mga networking naman ako nagkakaduga ng mga power. Alay sa to. Power! Lay sa to. Power! Lay sa to nga na. Kay diri madato ka. Power!
Power. Ano biya? Pero alam mo kasi kung feeling mo down na down ka na, pagdating mo sa dulo wala kang pupuntahan kundi paangat ka na. Power. Networking lang. Oy, diabe ko nakasakyanan. Kusog kaayo ang mga networking sa una ba? I don't know karon. Kusog pa bagyapon sila. After pandemic, medyo na medyo na nga luya. Tapos, ang naitabo na imong networking pero kato ng mga investment scam. Uy, katong turns, no? In fairness, 1K turns on. In fairness atong kuan, katong yung nagi product, mura makag-distributor. Maligya ka. In fairness, okay man to. Pero kanang kato na galing, mo invest ka og 5,000 pag magbulan mo withdraw na kag 20,000 kato dito na nga tutyo tanan mga gala. Dito na nga yabo ng mas kuyaw pa man mo sa kwan. Power Beats Club. Power. remix man na imo ha kwan. Patong way sirado na sirado ba? Kapa way sirado. Naka-apil naka-invest ka pong kwarto ba? Nga pila pod? 250 ba to? Uy, ako size meal raman ang invest na to. At least pero dito lang mura man to yung nakapait lagi kay katong dito na sa katong mga invest na dito na may nangayabo tanan. Kanang mga crypto, mga kuan dito na. Ay, manguli na tayo. Salamat. Hindi na nato dumdum po ang mga nawa na kwarta. Dumduman na ako ang among mga let's say. Among gi-invest niya. Yan, salamat. Thank you very much. Sampay na Master Poppy. Dagan salamat. Sa mga na-miss na mga episodes, among gina-upload sa Spotify. So, salamat kayo sa inyong pagsunod sa among sa Spotify. I-PM lang mi kung kamo mga tigsunod na mo. Thank you kayo. Nagkadaghan na ginang atong audience sa Spotify. Thank you. Pahala family. Thank you. Labi nasa mga OFW nga mo ilang ginagamit kung mag-travel sila. Gwapo problema kung gusto mo malingaw na mo sa aeroplano, i-download nyo da ng episodes para at least di kayo mo makuyawan sa mga turbulence o guban pa. Or kamulo og jogging o guban pa. Ano ba? Balik-balik lagi mga intro. Is this the thing? Ano ang style sa mga DJ? Atong tudloan si Papa Chabs. Atong tudloan si Papa Chabs. Ano ang mga style Papa Chabs para inga na. Na-intro. Sa to? Is this the train? So, moto Dili to. ka ay sa kanang intro. Papa Chabs inga na. Na-intro. Music. Yeah. Before siya posturya og sa to, Erp, ikaw na pa rin, Erp. So, kanina ka muna nag-istorya. So, istorya na ka. What's na? Taigo-igo sa mo istorya, babay na dahin ka. Many times I wished you. Ana dapat. Ingat mo talan. I love you all. Bye! Bye everyone! Again, namin mo sa Radyo Lampornas 95.7. Kini ang programang Bernie B Talks. Matagabi. Bye! Many times I wished you.